Aluya ba to? Uy, marang nalibang. Uy, tae. Sige, tayo na. Sige. Go! Oy, ganyan sa akin na prag-prag. Uy, may prag-prag yo. Okay, dance again. Start. Oh, sake, kae. No, sake, kae. Ay, wala na oh. Yes. Go! Go! Ano na po kay motor ka? Katay ba? Katay ba? Katay ba yung sa'yo? Yes. Igna papap call. Ay, dire sa to. Ginawa na lang. Ano?